Nahibuong kaayo ang mga pangulong pari hastang mga tao nganong si Simon Pedro o si Juan nakaayo man adtong bakol motong ilang giklaro pagsulti nga basig nagtuo mo nga ang among kaugalingong gahom ay nakaayos bakol kining maong bakol naayo sa ngalan ni Hesus kadtong inyong gilansang sa krus kay natuman ang giingon sa kasulatan nga nag-ingon gihisgutan po na sa tubag nato sa Salmo unsa ganito ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod og balay nahimong labing importanteng bato lingi sa imong tupad ing namusugot kag isalikway na pangutan ba na okay ra nimo isalikway ka kanang wa mulingi inyo kong gisalikway nganoan unsa man ang isalikway kanang dili ka mutuo siyang gisulti gi kuno lingi ay mong tupad lingi aba naalagya po ni salikway nako ano. Pero kung ninyo mga ginikanan, nakaisulti si imong anak, maliwa lang, feeling nimo rejected ka. Ikaw, asawa, nakaigisulti si imong bana, wara katagda, feeling nimo rejected ka. Nya, masuko dayon ta, magmahay dayon, mausad ang bana, suko dayon, adto na las manok, magsigig hapyod, din agyod mo hapyod sa asawa, kay nga naman, suko naman, kay gisalikway man. Ana. Ako sige kog sulti pamalit mog slat niya. Daghan kayo mo magsigig magara-gara pa din higingon padir ako no kada adlaw jud ko magsigig sunod nimo. Nako kanindot unta o kada adlaw sad ni siya magsigig palit og slat kay kada adlaw bi ako nagsigig hisgot og slat no. Gilain na sang lingi sa imong tupad ina kada adlaw ka mo palit og slat. Mangutan ako no ina kada adlaw jud ka. Oy, kada adlaw sa tingali ninyo isalikway ang akong pulong. Og unsa may pinaka-importanting pulong nga dili gyud pwede nga wa na nato ang pulong sa Ginoo. Pero unsa may pinaka-dili gid nato ganahan nga paminaon ang pulong sa Ginoo. Mao na ang irony. Ang ganahan natong pulong kadtong dili makaayo nato ang pulong sa tao, ang pulong sa mga politicians, ang pulong sa mga businessmen, ang pulong sa mga celebrities, ang pulong sa mga scientists. Mo'y ganahan kay natong sigig sunod. Pero ang pulong sa Ginoo murag di ta ganahan yun. Kinsa ninyo dinhi ang gusto jud kay sa pulong sa Ginoo taas ang amot. Daghan man di ay. Ganahan mo anang moingon ang Ginoo kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Ganahan mo ana kisay ganahan ana ta sa kamot. O ana hilom. Ganahan mo anang pulong sa Ginoo nga niingon kung tamparuson ang imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas kinsay ganahan ana. Be honest. Ana usa na lang. Ganahan mo anang niingon ang Ginoo pagpakamatay mo para sa inyong isig katao taas ang kamot. Awa na mingaw na gyud kayo. Labaw na nang moingon ang Ginoo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin hatag ngadto sa mga kabos taas ang kamot. Na hilom na gyud. Tanawa. Ingon ana ta. Pero ganahan kunuhay ta sa pulong sa Ginoo kutob na lang dinhi. Wa na diris kasing-kasing. Pero inig-ingon, kolore inyong buhok kay magwapa mo, magwapo mo, mabatanon mo, ala color dayon. Kiskisan ng inyong kilay, hala kiskis dayon. Sumpay ng inyong pilok, mugasto yun, kay isumpay yun pilok. Paputian ang inyong naong, hala paputi yun. Pagpalaygit mo para nindot inyong kinabuhi, wa mo'y daghang anak, laygit dayon. Pag ayudi mo, pag kundo mo, pag pills mo, hala pills dayon, kondom dayon. Aron nindot inyong kinabuhi. Pag abortion mo,
aron duha ra gi inyong anak, lisod na kay nang tulo karon, hala abortion dayon, ana. Dawatan ni ninyong ayuda ug butari ko ninyo, hala dawat dayon, nya butar sa dayon, ana. Mao nay ato. Tuwa dito yung nagrally, manghatag to, adto sa dayon, naihatag, wala dagan din ato. Murag yung mga iro, tagaag pagkaon, murag mga manok, nagisaburan. Wa pa kita makaton, anang giingon nga, no vote buying, o kanang manghatag panahon sa eleksyon, manghatag dayon panahon sa eleksyon, maunay tinuod nga mga traidor sa atong katilingban. Kay ilan ang bawion kung makalingkod na sila, gisultihan na taana, bisan ang kumilik nagsigig gukod ana. Nganong di man ta maminaw? Di ba? Kay ganahan kita anang naiihatag. Unsa may dili nato ganahan, kanang kitay manghatag. Kasi ganahan din ikaw no be. Unsa inyong pilion? Hatagan mo o manghatag mo? Kinsay maingon, padir ako ganahan jud ko magsigig panghatag ta sa kamot. Wa katunga. Istoryahin. Kamong mga asawa, kinsa ninyo'y magsigig hatag og pasaylo sa inyong mga bana, bahala nagmagsigi sila pakasa, magsigi ra gyud mong ingon, pasaylo ag kapituan kapito. Ta sa kamot, sawa. Way baka kay. Na, upat ra kabo. Aduha ra gani kay ni us-us dayon duha. Sige, mga bana, kinsa ninyo'y ganahan nga mudawat anang ingon ang Ginoo nga hatagi lang ginaog pagsabot ang inyong asawa bisag magyaw-yaw na gikas buntag ngadto sa gabi tasang kamot di gyud masuko. Hala, naagi mga banaw, hurot-hurot mag-isas kamot na magbaka ako. Congratulations. Congrats. Mao na kaning gisalikway nato mahimo ginang importante. Mao gini atong timan-an. Kanang dili nato ganahan maunay importante. Sama ang tambal. Ang tambal para sa sugar, di ka ganahan. Tambal para sa kolesterol, tambal para sa pananguban ng mga sakit. Hilanat, ubo, uban pa. Di ka ganahan Kung sa may ganahan mo, soft drinks, pan, litson, nindot kaya na. Mga prutas, lami agyon, mga grapes, kaon ko kamayo, mga mangga, labi nagikas Guadalupe, pasta lami. Pero hay may mas dali makadaot nimo katong tambal o kaning ni ang siging kaon. Kana mga lami ang pagkaon, dali kay na makadaot. Unsa may dili makadaot, utan, tubig lang, nindot, mais, isda, nindot kaya na sila. Pero pag kaway lami, tapara naglitson, isda, bahala ka na isda. Hay may lami ko no be, mga bana, kabit o asawa. Hay may dali ni mo iwakli, kabit o asawa, o bana. Mao na bantayan gina natong way lami. Diri sa ebanghelyo, way lami ang kinabuhi nga nangisda ang mga mangingisda nya way kuha tibok gabi. Pero pag ingon sa Ginoo, itaktak ang inyong pokot dapit sa tuo, bisag way lami. Kay wa ko sila kuha tibok gabi karon na noong adlaw na. Pero ilang gisunod kay pulong man na was la kay ilang Ginoo to, pero pulong gikan tos Ginoo. Pagsunod nila nakakuha sila daghan kayong kuha. Hapit pagani din sila kadaog. Og nakita day nila nga ang Ginoo di ay kadto. Mao na kung naa nato ang pulong sa Ginoo atong sundon, success is always at hand.
ang kadaugan o ang kalampusan naagid sa atong mga kamot. Bisan sa ato karong politika, kinsa may kusogrong ng salikway, ang Team Marcos o Team Duterte. Kinsay kusog mo salikway ba? Team Marcos o Team Duterte? Tanawa, kanang kusog mo salikway, magkaratol-ratol na. Kanang mga sinalikway, musikat na. O, tanawa karon kinsa may sigihag singgit sa mga tao. Pulong Duterte. Nga naman, tuwa man na priso man, gisalikway. Unya ang anak sa gi-impeach, mga sinalikway. Sigihag lotos, sigihag duki-duki ng ilang confidential funds. Pero di ay ubang confidential funds nga more than 300 sa nakabuok, nga sobra pa na billions pa na, wa giutingkay. O tanawa, sila ay nagkaratol-ratol karon. Bisag magrally sila, ang isinggit sa mga tao, Duterte. Mahahunong gud sila grally. Ana. Mao na nga naman. Tungod kay gisalikway manggod. Common gid na nato. Unya, labi na gyud og ang gisalikway mo relax ra. Mo enjoy ra sa pagsalikway, mo enjoy ra sa prisuhan, mo enjoy ra sa impeachment. Hastan ganahan kay taana. Mao bitan as Fernando Poe Jr., anhing Fernando Poe Jr., anhing Nora Honor. Sikat ka ito sila, mga megastar to. Ngano man magpa-kulata-kulata man dayon, magpahilak-hilak man dayon. Munang inigdaog-daog na nila, may kaimudaan ng mga sentimental. Unya human mo bali dayon. Kano ana denta. Mao na. Ayaw gyud salikway. Kay ikaw gani mo imo salikway, maratol gyud ka. Tanawa ang mga Hudiyo, mga leader sa Hudiyo nga misalikway ni Hesus. Ilang gilansang sa krus aron mamatay si Hesus. Karon ang giyaw-yaw na sa nag-ayog mga masakiton, pirmi nangangalan ni Hesus, nangaratol sila. Nangaratol. Kay ngano man ang ilang gisalikway nisikat na hinuog maayo. Di ba? At tanawa karon aton tanawon ang nahitabo. Gisalikway sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang iyang vice presidente si Sara ug ang amahan nga kanhi atong presidente. Karon tanawa hasta si Senador Amy Marcos gasigi nagkuyog-kuyog ni Sara. Ngano man na, di ba mahibuong ta na? Tungod kay nisikat ang ngalan Duterte, ang apelidong Duterte. O kinsa to'y musuporta ni ini, mura sa kag proud kaayo. Muna, kining umaabot na tong eleksyon, atong tanawon ang mga tao na kanang dili kusog mo salikway sa iyang isig katao. Muna'y una na tong tanawon. Kanang kusog kaing mo salikway sa iyang isig katao, kusog kaing mo dumot, dili mo pasaylo, ayaw na nagbutari. Naman makita man na nato ang ilang binuhatan. Kana bang wa gyoy gamit anang pasaylo og inigabot na gyud sa mulingkod na ning ato mga politicians unsa man gyud una nilang isalikway ang ato intaong mga kabus nga mga Filipinos nga mo'y kusog kaing mubutar, hakuton pagid na nila aron mubutar, pero inigdaog na nila din nila paminawon. Karon hatag-hatagan daig bugas, himuon pang tag 20 ang kilos bugas dinhis Visayas. Way apil ang Luzon, way apil ang Mindanao. Nganong ingon ana man na, ambot lang. Wa ta kibaw. Kamo na lay diskubre ana, kita na lay mamalandong. Kay panahon mas eleksyon. Katusang padayon, padung na sad ang presidential election atong 2022, ning gawas po ng tag 20 ang kilos bugas. Nya human nawa. Karon ni gawas na sad kay padung na sad midterm election. Sunod ang gawas 2028 na sad tingali. Kanang ato na ning pamalandungan, mura magdili na kay ni Diyos nun. Nya kay dili man Diyos nun, dili na nato paminawon. Ang paminawon nato unsa man
magtinabangay ta, magpasayloay ta, mag-inantusay ta, o siguro nato ang labing ubos. Mao na ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod atong higugmaon. Mao bitaw dinhi sa atong parokya, manghatag ta karong pista og 5 kilo rice ngadto sa atong labing ubos kategory D o kategory C sa atong mga parokyano dinhi. Mga nanas mga 3,000 kapin ang ilang gidaghanon atong tagaan. Bisa na lang anang gamay nga gesture nga makahatag nila pila ka adlaw nga relief sa ilang pagsigig pangitag bugas. Ana no? Nya makuha na nato sa inyong mga slot. Andam ba mong muhatag ana para sa inyo atong mga kabos? Andam mo dili. Kusga. Oh, kamo sa mga online parishioners, andam sa dunta. Ikaduha, ang atong mga kapilya. Atong gustong tabangan mo nang doon natay kuntis-kuntis nila unya ang atong premyo gidako-dako nato aron ilan ang gamiton pagpa-improve sa ilang kapilya. Kay ang kapilya manggod sa atong mga Katoliko maunay tigumanan sa managsilingan aron patubuon ang pagtuo. Ako produkto po ko sa among kapilya. Kapilya intaw na mos bukid, musayaw inig kanang inigtukod ni mos bongbong, musayaw ang bongbong. Kay tinuod siminto pero ang gihimong kabilya kawayan. Unyag bukbuko na ang kawayan, musayaw na murag ngipon sa tiguang hapit na matangtang. Pero didto mi magsigig rosaryo, adto mi moadto kaupat kada semana, labing minos, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado, punan pa ini ka Domingo, meeting sa Legion of Mary. Niining nagtango-tango nya way siminto nga flooring, abog kaayo. Didto ko nitubo anang maong pagtuo. Mo nang dinhi sa ato bisag ngadto sa Antugop, ngadto sa Dakit, ngadto sa Tabla, Lataban, San Roque, nga mga kapilya nga layo-layo na dinhi atong gipangtabangan. Andam ba mo palit og slot para ani? Wa na tingog. Bahala. Mao na unsa may atong buhaton karon? Lingi ay mong tupad. Ingna din agit tika isalikway. Ingna ba? Na din atika isalikway kay maalkansi ko nimo. Kung isalikway tika, musikat kas Ginoo. Musikat pagyud kas isig ka tao. May pagdi tika isalikway kay magdungan tag kasikat. Di ba? Ana. Mao na hinumduman nato kanunay ang Ginoo mupabor gyud na sa mga dinaog-daog o sa mga sinalikway, sa mga kabos o mga rejected sa katilingban. Dili ta mahadlok isalikway, di ta mahadlok mahimong kabos. Ang atong kahadlukan mahimulagtas Ginoo. Mao bitaw si San Vicente Ferrer nahimong powerful, nahimong milagroso kay kuyog niya kanunay ang pulong sa Ginoo. Mo nang atong tema karon moingon gid ta, San Vicente Ferrer lig-on og sulundon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Nga naman kay si San Vicente Ferrer nakapruiba gina nato ang gahom naa diha sa mga tao nga magsunod gyud pulong sa Ginoo. Ang kadtong nagsalikway sa pulong sa Ginoo mahimo gyung alaot. Basta mo pakita gani si Jesus, ang iya dayong isulti ang kalinaw manaa kaninyo. Sa misa sad, ang ato yung isulti pasiuna dayon ang kalinaw sa Ginoo. Lingyay mong tupad ing na malinawon kakaron. Malinawon. Kinsa may mahimong malinawon, matud pas unang pagbasa og sa atong ebanghelyo kanang magtuman gyud unsay plano, unsay gisultis Ginoo. Pinaagis mga propeta, pinaagi ni Moises og pinaagi ni Jesus. Magtuman ganita ng ilang gisulti, malinawon gyud ta.
Pero mosupak ganita, anha gidiha ang troubles. Pareha ra ba aning naiplano no, kanang plano mag-construct og balay, mga building, tag-as man kay nato mga buildings karon dinhis Pilipinas, perting daghanang building tag-as kayo. Kon ang mga engineers motuman lang gyud sa plano nga gilatid sa kanana ang ilang gihimo nga kanang plano, building plan, architectural, structural, unsa pa na diha, civil nga mga plano, malinawon kitang mopuyo sa building. Kay kahibaw man ta nga lig-on kay nagsubay sa plano. Pero din aga ni musubay sa plano, managana kita. Lingian sa imong tupad. Ing na nagsubay kas plano. Ing na ba? Ing na nagsubay kas plano. Kanang color sa imong buhok, plano nas Ginoo. Kanang purmas imo rong kilay, plano nas Ginoo. Kanang imong relasyon karon, kanang imo rong gisigihag text, sigihan imong tawag-tawag, nasubay nas planos Ginoo. Kanang imong gitupad og higda karon, plano nas Ginoo. Karong May 1 magkasalta og nga 60 ka parisan, dugay nang nagpuyo-puyo. Wa kasubay sa planos Ginoo. May gani karon kay musubay na sila sa planos Ginoo. Karon sang Sabado, ikatulo na tong nobinaryo, na atay pang-confirma dinhi. Mga pila na sila kabo? 600? Mga 600 kapin atong konfirmahan. Kanang pag-confirma, pasabot ni confirm na ta sa planos Ginoo. Mao na nga musubay na ta sa planos Ginoo. Dili kay konfirma lang kay requirement ra ba ni og mo kasal ni ana, dili. Kanang pagpakasal plano man nas Ginoo. Kana sang paghimog bata, plano sa nas Ginoo. Hay may maguna, himog bata o kasal. Kaya ang planos Ginoo naman ay phase 1, phase 2, phase 3. Hay may mag-una kung magtukod kag building, ang foundation o ang architectural. Tubag. Sige, ato na lang simpolon. Hay may mag-una kung magtukod kag balay, haligi o atop. Ang pundasyon, importante kayo. Karon ang atong dinhi San Vicente Proper Chapel na bag-o na tagkapilya diha. Unsa may una natong gibuhat? Ang yuta. Ato sang gipalit ang yuta. 500 square meters na. Kay kung mutukod tagkapilya niya ang yuta dili ato, basig ipaibot. Niya paghuman na nayuta. Ato dayang giabunuhan. Na dugay-dugay sa tong abono nga human gikautan dayon tukuran day haligi na di aron nga pista na ni karon kaon na taani. Karong adlaw mo yatong pista dinhi sa Proper San Vicente Chapel kay mao man na siya ato gyung kapilya nga diha nagsigig hugop sukad pas una mga 100 years naman tingali na no. Pila na nakatuig? Mga 100 ako kibaw, basta 100 kapin, daghan na kayo nangamatay diyan ng kapilyahan, mga membro. Karon gani, ang mga present ka membro, daghan naman sandi na kayo kamaong mulakaw. Pero, sige yun, padayon. Katapusang Huwebes na sa Abril ang pista. Dinis atong simbahan, kaning parokya nga nahimong bunga sa nagdebosyon aning niyang atong kapilya sa una, nahimo na rong parokya San Vicente Parish, San Vicente Ferrer Parish, 12 patakatuig. Ang plano sa Ginoo nato matud pa diri sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo nga mag-antos gyud ta. Mag-antos. Kana gyud unang planos Ginoo dinhi sa kalibutan. Kinahanglan kita mag-antos.
Gilingay mong tupad. Ing na musubay ka ng planoha. Nya kinsa tong mulikay sa pag-antos, maratol. Maratol gyud, ma-stress. Mao ginay una, mao na si Jesus iya gitong gidawat ang pag-antos. Mao nang wa ma-stress. Si Maria gidawat sa niyang pag-antos. Ang mga santos midawat sa pag-antos, malinawon kay sila. Ikaduha, kinahanglan gitang mamatay. Simple ra kayo ang gisulti ni Jesus. Dili ba ngano mamong naratol man mo, dili ba mo may giingon sa kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos gyud og mamatay? Oh, di ba? Gilingay mong tupad. Ing nakaabot pa ka sa ikasiyam nga nobinaryo. Ing na kono. Primero maron, primero. Pangutan na ba? Ing nakaabot ka ka? Ana. Og moingon gani na siya, ang Ginoo ray mag-igo kung kanus-an niya iya kong paabuton, sa to pa ready na siya nga mamatay. Og kanang tao nga andam nang mamatay, malinawon kay na. Pero kanang tao nga mo lugnot ba, di gustong mamatay. Kana ratol gina. Ratol. Ikatulo nga planos Ginoo. Humanta mamatay, mabanhaw. Og maoni ang pinakanindot kay nag-andam siya og pagkabanhaw. Og unsa man ning pagkabanhaw, mao na ni ang kalipay nga way katapusan, wan agi pag-antos ug wa na say kamatayon. So kana diayng kalipay nga atong gipangita, kana diayng kinabuhi nga atong gipangita, makab-ot ra day na nato humanta mag-antos ug mamatay. Mao nay package sa Ginoo. Kung di ganita mo antos, dili ta gustong mamatay, wa sa tay tinuod nga kalipay ug tinuod nga kinabuhi. Mo nang niingon bitatas atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ngano man, kay siya ang Dios, pero miantos og nagpakamatay aron mabanhaw. Mga asawa nga ni aron dinhi og kanang naas online, andam na ba mong malipay kuyog sa inyong bana? Andam mo? Uy, tubag. Og andam na mo pag-antos mo, antosa ng inyong bana aron mo malipay. Mausad ang mga bana aron mo malipay, antusa gina inyong asawa. Kamusang mga ginikanan, andam ba mong malipay sa inyong mga anak? O antusa na ng inyong mga anak? Niya kamong mga parishioners, andam na ba mong malipay? Dinis atong parokya, andam mo, dili. Palita ang mga slots. Antusa gyud palit ang slot, no? Na ako mong taga-agamayng update kay narabay ni text na ko padir, oy sige update ng imong kuan, imong slot kay ganahan may maminaw. Problema ganahan baka mo palit. Sige. Nihunong naman kog update nga kanang klaro. Sige, mauna ni atong update ha. Atong SBF DAG para sa kumbinto 55,562 na atong halin. Naapay 4,438 nga available, tag 500 pesos per slot. Kana antuson tanig palit. Nya doon na ni siya 16 slot challenge nga tag 8,520 na sad ang atong nadawat. Daghan-daghan na. Ang atong haligi para ni Mama Mary katong HPMM para ni Father Arnel Ponce, ala jutay na lang jud kayong 10,852 na atong halin, 1,148 na lang ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 20 slot challenge nga tag 2,091 na ang atong nadawat. Nya kining atong para sa pista, sugod na rabata karon
mga napo na lang kaadlaw gikan karon, mahurot na nip. Pero daghan pa kitag palitonon, pero musalig man gyud ko nga daghang moantos og palit ani. So ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin 30,192 na ka-slots. Naapay 39,808 ka-slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge kay ikadusi maron natong pista, 1,200 per challenge. 925 na sad ang atong nadawat. Pakpakan na to be ang atong namalit og slot. Salamat kayo. Na iniingon ako, padir wa ka maratol, kadako pa ng slots palitonon unya pista na. Nako, di ko maratol, andam kong muantos. Yan, naamasan mo, nga di sad maratol og palit kada adlaw, no? Wa na, so good nagratol. Nay nangutanan ako, pader, tagpila man gyud challenge, o ang challenge akong paliton. Sige, kung ordinary, tagsa lang mo kaslat sa kaning tulo kaslots nato sa pagkakaroon, 700 ang inyong magasto kung palitan ninyong tagsa kaslots. Nya kung tagsa ka challenge ang inyong paliton aning tulo ka challenges 11,200 ang magasto. Kaya gusto mong challenge kay ubay-ubay mo grasya, palit mo. Pwede magani i-times 3 ninyo ang challenge. Pila man 11,200 times 3 pila man na siya. Di magi mo kamo mo kwenta. Mga igsoon, usbon ako ang atong tema San Vicente Ferrer, Ligon og Sulondon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Si San Vicente Ferrer ni antos hangtod sa kamatayon sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayo og mga masakiton, sa pagpapahawa og mga yawa, to the point nga naghimo siya daghan kayong mga milagro. Ngano man kay nagtuman siya sa sugo sa Ginoo. Kung ato ning i-relate sa atong kinabuhi karon nga politikanhon, kay padong naman tas eleksyon, mga 17 days naman lang eleksyon na. Mangita tag mga tao, mga kandidato o kandidata sa atong nasod nga senador hangtod sa konsihal. Kanang kamao bitang moantos, kamaong magpakamatay para sa atong nasod. Nana ba mo'y nakitaan? Ilhan na nimo ang moantos, nga naman, una, di na sila magbalhin-balhin og partido. Kanang moantos sila ba? Pagbarog kung unsay ilang baruganan. Nya dili sana mag-usab-usab ang ilang saad. Dili tingali yun makumpleto nilag tuman, pero naagi diha ang ilang rumbo. Dili ba mag-usab-usab? Saad karon, nya iniglingkod, dili tumanon. Kanang musaad gani ka, bahala matuman nimo ang 50% ba, 80% ba, kay wa man gyud makatuman og 100% kay di man ta perfect. Pero kanang imong rumbo na diha, dili kay musaad karon panahos eleksyon, magkumpanya, daghan kay saad, iniglingkod, mahilom. Inigsunod na sang eleksyon, mubalik na sang saad. Pagka di na maayo. Kinsa maron sa Team Marcos o sa Team Duterte, kinsa Manila ang atong matawag nga moantos gyud pagtuman sa ilang plano. Nya magpakamatay para pagtuman sa ilang plano. Ay nalamog tubag. Kana mo'y atong sundon. Pero kanang mag-usab-usab, usab-usab og partido, layat diri, layat dito, layat diri, layat dito, ato na lang kuhaon oy. Mga wa nay baruganan. Dili ka maong muantos pagtuman sa ilang gisaad o gipanumpaan. Para ko ninyo mga asawa, ganahan mo sa inyong bana, nga nisaad ninyo pagkasal, unya karon magsigig tabok ngadto sa silingan. Ganahan mo ana? Hoy mga asawa, kusga. Suko naman gani mo. Tinubagan pa lang daan, suko na. Kamo sa mga bana, ganahan mo ng inyong asawa nga, saad ninyo, unya, inigabot na ikaminyo na, 40 kayaw-yawan.
Nya mangabit pag yun usahay. Ganahan mo anak mga bana. Di oy. Kana gyud mo antos gyud kas imong saad. Muna kung makapili gani mo nga kani si Duterte ni antos ni iyang saad unya iyang gituman o gipakamatyan, ang tanan nga naas linya ni Duterte ato nang suportahan kay puparihan na sila kinaiya. Kung si Marcos mao say nagbuhat anang maong pagtuman sa saad nga ni antos o gustong magpakamatay pagtuman sa iyang saad nato, ang tanan sang nakalinya diha ni Marcos atong suportahan. Nya naa man say mga independente ato sang tan-awon ila-ilahon kung doon na basa na sila gisaad ug andam basa silang muantos og magpakamatay sa ilang gisaad. Kay wa man sila gisaad karong bati, pulos nindot oy, pulos gyud nindot. Pero ang problema iniglingkod na di na sila kamaong muantos og magpakamatay sa ilang gisaad. Lahi ni Kristo, pagsaad ni Kristo nga iya tang luwason ug andam siyang mualagad og magpakamatay para nato, iya ginanggituman mo nang iyang gi-remind pagbalik. Hinomdumi ninyo ang kasulatan, hinomdumi ninyo ang gisulti nako kaninyo kaniadto samtang uban pa ako kaninyo. Gi katapusang lingi sa imong tupad ingna antuso na nato ang pagpalit og slot. Ingna saad man ni nato palit og slot, antuson tani og pakamatyan tani, labi na gining para sa atong pista ha. Tag 100 ra ni nya ang challenge 1,200. Kamo nay mag-igo ani. Sige, manindog ta. Basta mo pakita gani si Jesus ang iya dayong isulti ang kalinaw manaa kaninyo. Sa misa sad ang ato yung isulti pasiuna dayon ang kalinaw sa Ginoo. Lingyay mong tupad ing na malinawon kakaron. Malinawon. Kinsa may mahimong malinawon, matud pas unang pagbasa og sa atong ebanghelyo, kanang magtuman gyud unsay plano, unsay gisultis Ginoo. Pinaagis mga propeta, pinaagi ni Moises og pinaagi ni Jesus. Magtuman ganita ng ilang gisulti, malinawon gyud ta. Pero mosupak ganita, anha gidiha ang troubles. Pareha ba aning naiplano no, kanang plano mag-construct og balay, mga building, tag-as makay nato mga buildings karon dinhis Pilipinas, perting daghanang building tag-as kayo. Kon ang mga engineers motuman lang gyud sa plano nga gilatid sa kanana ang ilang gihimo nga kanang plano, building plan, architectural, structural, unsa pa na diha, civil nga mga plano, malinawon gitang mopuyo sa building. Kay kahibaw man ta nga lig-on kay nagsubay sa plano. Pero din aga ni musubay sa plano, managana kita. Lingian sa imong tupad. Ing na nagsubay ka sa plano, ingna ba? Ina nagsubay kas plano. Kanang color sa imong buhok, plano nas Ginoo. Kanang purmas imo rong kilay, plano nas Ginoo. Kanang imong relasyon karon, kanang imo rong gisigihag text, sigihan imong tawag-tawag, nasubay nas planos Ginoo. Kanang imong gitupad og higda karon, plano nas Ginoo. Karong May 1 magkasalta og nga 60 ka parisan, dugay nang nagpuyo-puyo. Wa kasubay sa planos Ginoo. May gani karon kay musubay na sila sa planos Ginoo. Karon sang Sabado, ikatulo na tong nobinaryo na atay pang-confirma dinhi. Mga pila na sila kabo? 600? Mga 600 kapin atong konfirmahan. Kanang pag-confirma, pasabot ni confirm na ta sa planos Ginoo. Mao na nga
Musubay na tas planos Ginoo. Dili kay konpirma lang kay requirement sa bani og mo kasal mi ana, dili. Kanang pagpakasal plano man nas Ginoo. Kana sang paghimog bata, plano sa nas Ginoo. Hay may maguna himog bata o kasal. Kay ang planos Ginoo naman ay phase 1, phase 2, phase 3. Hay may maguna be kung magtukod kag building ang foundation o ang architectural. Tubag. Sige, ato na lang simpolon. Hay may mag-una kung magtukod kag balay, haligi o atop. Ang pundasyon, importante kayo. Karon ang atong dinhi San Vicente Proper Chapel na bag-o na tagkapilya diha. Kung sa may una natong gibuhat, ang yuta, ato sang gipalit ang yuta, 500 square meters na. Kay kung mutukod tagkapilya niya ang yuta dili ato basig ipaibot. Nya paghuman na yuta, ato dayang giabunuhan. Na dugay-dugay sa tong abono Nga human gikautan dayon tukuran day galigi na di aron nga pista na ni karon. Kaon na taani. Karong adlaw mo yatong pista dinhi sa Proper San Vicente Chapel kay mao man na siya ato yung kapilya nga diha nagsigig hugop sukad pas una mga 100 years naman tingalin pila na nakatuig mga 100 ako kibaw basta 100 kapin daghan na kayo nangamatay diha ng kapilya mga membro karon gani ang mga present ka membro daghan naman sandi na kayo kamaong mulakaw pero sige yun padayon. Katapusang Huwebes na sa Abril ang pista. Dinis atong simbahan, kaning parokya nga nahimong bunga sa nagdebosyon aning niyang atong kapilya sa una, nahimo na rong parokya San Vicente Parish, San Vicente Ferrer Parish, 12 patakatuig. Ang plano sa Ginoo nato matod pa diri sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo nga mag-antos gyud ta. Mag-antos. Kana gyud unang planos Ginoo. Dinhis kalibutan kinahanglan gyud ta mag-antos. Gilingay mong tupad ing na musubay ka ng planoha. Nya kinsa tong mulikay sa pag-antos maratol gyud mas stress mo ginay una mo na si Jesus iya gitong gidawat ang pag-antos mo nang wa mas stress si Maria gidawat sa niyang pag-antos ang mga santos midawat sa pag-antos malinawon kay sila ikaduha kinahanglan gitang mamatay. Simple kayo ang gisulti ni Jesus. Dili ba? Ngano mamong naratol man mo? Dili ba? Mo may giingon sa kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos gyud og mamatay. Di ba? Gilingay mong tupad. Ing nakaabot pa ka sa ikasiyam nga nobinaryo. Ing na kono. Primero maron, primero. Pangutan na ba? Ing nakaabot ka. Ana. Og moingon gani na siya ang Ginoo ray mag-igo kung kanus-an niya iya kong paabuton sa ato pa ready na siya nga mamatay og kanang tao nga andam nang mamatay malinawon kay na pero kanang tao nga mo lugnot ba di gustong mamatay kana ratol gina ratol ikatulo nga planos Ginoo humanta mamatay mabanhaw og maoni ang pinakanindot kay nag-andam siya og pagkabanhaw. Og unsa man ning pagkabanhaw mao na ni ang kalipay nga way katapusan wan agi pag-antos og wa na say kamatayon. So kana diayng kalipay nga atong gipangita kana diayng kinabuhi nga atong gipangita makab-ot ra day na nato humanta mag-antos og mamatay. Maunay package sa Ginoo.
Kung di ganita mo antos, dili ta gustong mamatay, wa sa tay tinuod nga kalipay o tinuod nga kinabuhi. Munang niingon bitatas atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Nganuman, kay siya ang Dios, pero miantos og nagpakamatay aron mabanhaw. Mga asawa nga ni aron dinhi o kanang naas online, andam na ba mong malipay kuyog sa inyong bana? Andam mo? Uy, tubag. O andam na mo, pag-antos mo, antusan ang inyong bana, aron mo malipay. Mausad ang mga bana, aron mo malipay, antusa gina inyong asawa. Kamusang mga ginikanan, andam ba mong malipay sa inyong mga anak? O antusa na ng inyong mga anak? Niya kamong mga parishioners, andam na ba mong malipay? Dinis atong parokya, andam mo, dili. Palita ang mga slots. Antusa gyud palit ang slot, no? Na nga, ako mong taga-agamayng update kay narabay ni text na ko, Padir, oy, sige, update ng imong kuan, imong slot, kay ganahan, may maminaw. Problema, ganahan, baka mo palit. Sige. Nihunong naman kong update nga kanang klaro. Sige, mauna ni atong update ha. Atong SBF DAG para sa kumbinto, 55,562 na atong halin. Naapay 4,438 nga available, tag 500 pesos per slot. Kana, antuson tanig palit. Nga doon na ni siya 16 slot challenge, nga tag 8,520 na sad ang atong nadawat. Daghan-daghan na. Ang atong haligi para ni Mama Mary, katong HPMM, para ni Father Arnel Ponce, ala, jutay na lang yung kayong. 10,852 na atong halin, 1,148 na lang ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 20 slot challenge, nga tag 2,091 na ang atong nadawat. Nya kining atong paras pista, sugod na rabata karon, mga napo na lang kaadlaw gikan karon, mahurot na nip. Pero daghan pa kitag palitonon, pero musalig man gyud ko nga daghang moantos og palit ani. So ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin 30,192 na ka slots. Naapay 39,808 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge, kay ikadusi maron natong pista, 1,200 per challenge. 925 na sad ang atong nadawat. Pakpakan na to, ang atong namalit og slot. Salamat kayo. Iniingon ako, Padir, wa ka maratol, kadako pa ng slots palitonon, unya pista na, nako, di ko maratol, andam kong muantos. Nya naamasan mo, nga di sad maratol og palit kada adlaw, no? Wa na, sugod nagratol. Nay nangutanan ako, Padir, tagpila man gyud challenge o ang challenge akong paliton. Sige, kung ordinary tagsa lang mo ka slot sa kaning tulo ka slots nato sa pagkakaron, 700 ang inyong magasto kung palitan ninyong tagsa ka slots. Nya kung tagsa ka challenge ang inyong paliton aning tulo ka challenges, 11,200 ang magasto. Kaya gusto mo challenge kay ubay-ubay mo grasya, palit mo. Pwede magani i-times 3 ninyo ang challenge. Pila man? 11,200 times 3. Pila man na siya? Di magi mo ka mo kwenta. Mga igsoon, usbon ako, ang atong tema, San Vicente Ferrer, Ligon, og Sulondon, nga kauban sa magpapanaw nga magpapanaw sa paglaom. Si San Vicente Ferrer ni Antos hangtod sa kamatayon, sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayo og mga masakiton,
sa pagpapahawa og mga yawa to the point nga naghimo siya daghan kaayong mga milagro. Ngano man kay nagtuman siya sa sugo sa Ginoo. Kung ato ning i-relate sa atong kinabuhi karon nga politikanhon, kay padong naman tas eleksyon, mga 17 days naman lang, eleksyon na. Mangita tag mga tao, mga kandidato o kandidata sa atong nasod nga senador hangtod sa konsihal. Kanang kamao bitang moantos, kamaong magpakamatay para sa atong nasod. Na ba mo'y nakitaan? Ilhan na nimo ang moantos, nga naman, una, di na sila magbalhin-balhin og partido. Kanang moantos sila ba? Pagbarog kung unsay ilang baruganan. Nya dili sana mag-usab-usab ang ilang saad. Dili tingali gyud makumpleto nilag tuman, pero naagi diha ang ilang rumbo. Dili ba mag-usab-usab? Saad karon, nya iniglingkod dili tumanon. Kanang musaad gani ka, bahala matuman nimo ang 50% ba, 80% ba, kay wa man gyud makatuman og 100% kay di man ta perfect. Pero kanang imong rumbo na adiha, dili kay musaad karon panahos eleksyon, magkumpanya, daghan kay saad, iniglingkod, mahilom. Inigsunod na sang eleksyon, mubalik na sang saad. Pagka di na maayo. Kinsa maron sa Team Marcos o sa Team Duterte, kinsa Manila ang atong matawag nga moantos gyud pagtuman sa ilang plano. Nya magpakamatay para pagtuman sa ilang plano. Ay nalamog tubag. Kana mo'y atong sundon. Pero kanang mag-usab-usab, usab-usab og partido, layat diri, layat dito, layat diri, layat dito, ato na nang kuhaon oy. Mga wa nay baruganan. Dili ka maong muantos pagtuman sa ilang gisaad o gipanumpaan. Para ko ninyo mga asawa, ganahan mo sa inyong bana, nga nisaad ninyo pagkasal, unya karon magsigig tabok ngadto sa silingan. Ganahan mo ana? Hoy mga asawa, kusga. Suko naman gani mo. Tinubagan pa lang daan, suko na. Kamo sa mga bana, ganahan mo ng inyong asawa nga, saad ninyo, unya, inigabot na ikaminyo na 40 kayaw-yawan nya mangabit pag yun usahay. Ganahan mo ana mga bana di oy kana gyud mo antos gyud kas imong saad muna kung makapili gani mo nga kani si Duterte ni antos ni iyang saad unya iyang gituman o gipakamatyan ang tanan nga naas linya ni Duterte ato nang suportahan kay puparihan na sila kinaiya. Kung si Marcos mao say nagbuhat anang maong pagtuman sa saad nga ni antos o gustong magpakamatay pagtuman sa iyang saad nato, ang tanan sang nakalinya diha ni Marcos atong suportahan. Nya naa man say mga independente ato sang tan-awon ila-ilahon kung doon na basa na sila gisaad ug andam basa silang muantos og magpakamatay sa ilang gisaad kay wa man sila gisaad karong bati. Pulos nindot oy. Pulos gyud nindot. Pero ang problema iniglingkod na di na sila kamaong muantos og magpakamatay sa ilang gisaad. Lahi ni Kristo. Pagsaad ni Kristo nga iya tang luwason og andam siyang mualagad og magpakamatay para nato iya ginang gituman. Mo nang iyang gi-remind pagbalik. Hinomdumi ninyo ang kasulatan. Hinomdumi ninyo ang gisulti nako kaninyo kaniadto samtang uban pa ako kaninyo. Katapusang lingi sa imong tupad ingna antoso na nato ang pagpalit og slot ingna saad man ni nato palit og slot antoson tani og pakamatyan tani labi na gining para sa atong pista ha tag 100 ra ni nya ang challenge 1,200 kamo nay mag-igo ani